Run. Kapag kasi suru-suru dia sa Belamban, Ako na nagingon nila nga. Ako na mga chicks dito. mo niligo nila dire. Hindi na. Kasi makita na dito ba? Kasi kita tag mga chicks ito ba? Sus, awa. Makita na. Dali dal kaya na. Makita na chicks. Makita na chicks. Sus, asa pa ta kita chicks dito bro magbingaw kayo. Lingkod sa dala lingkod ta. Kita na sa... Sabi kapoy na kita si pangita diri wa gyapon ta kita chicks. Kita ini pa jud kay tanan. Layo na kay tagilakawan pero lang gingon din nga. Sukad chicks dito bisa Suka doon naglakaw yo. Huwag kita daw nga rin. Magkiskis. mo ni gire na ko ni mga mo diri usa ni pangan diri. Circle. Circle. Oh. Rikli. Rikli sa Balamban. Mo ni Balamban na yan. Saman. Yaman sa totoo. Padayag naglakaw sa kita tag chicks ito. Asa ka aron mga chicks no? Iti mga pura magbingaw kayo ni dire. Mo gyapon mga chicks. Yukon ba niya? Yukon na ni. Saro di kita kitag mga chicks. Chicks ani. Yukon na ni. Kita di tag chicks ani. Piti minasa to preso. Ina dugod kayo. Ato ni sa piso ay lakaw pero Isa man. no. Oo na adyo dato eh. Hala, do ka buok. Natutuon. Naniag mga buhok ko eh. Mga bungaram na kabok. Inyuharan na. Aw, unsa man? Yung ano na oy. Kay pulaan naman ko. Na, unsa man? Adi ni ana na. Tabangan ka na duha. Tabangan tara. Sige. Tabangan tara talo. Ya sama to. Samtang tani, ikaw best. Wajud kiliguan ay best. Tawag bago pag dugo. Hindi ko ka best. Nya, maho na ko. Na, mangita ka gwapo di best. Malag na pa rin mo duol oy. Mangita lang dapat tinalo dani best. Ano ka paabot ng Apa to tabal to lang. Ikaw yung best. Hi. Hi be. Hi idol. Hi be. Hi. Hi be. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Isiot. Isiot. Lakyay. Ay, lumiyag mga kamot ay. Wala lang. Kami kay mga kamot to. Mga bugno kayo. Ano? Ay, kamot ta. Yan mo mga bayo. Muro yung mga bayo kaya ang mga tingog kaya muro maglalaki. Dako yung mga bagtak ba? Mga bayo. Yan. Sabar. Sabar bahalag bayot kalawot tayo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Okay, paparta na. Kita ni Robo. Budre dato ba? Baru ba nangita mig chicks ba kare? Kung makita din nana mo ni Ridel. Kamu ka baka mo checks. Tanamo ni Wala rin. Ayaw. Parang may hamis kayo. Hamis kayo. Mataw nun na mataw mo na mga bataw na Asaman ato na Baro ba ba? ka be? Ikaw, sigot ka. Sagot ka. Galang yun yun. Dari lang. Ayaw. Di mo yung Batas kayo. Ako lagi nagkahumuan. Oh no!
A few moments later. Asa naman ang mobile niya? Asa naman ba? Run. Shout out na ni Saulo Vasquez o ni Raquel Herrera Laborte. Shout out tayo dati. Salamat kayo sa pag-subscribe. Sponsor sa sa tilapia, brother, sa Arjun Gabito. Salamat. Salamat kay sir sa sponsor sa nagtagaan nagsaging ganiha. Salamat din sa sponsor sa mungkaon sa iso ni Ipoy. Salamat kayo sa Duwangan. Duwangan sus tayo aja. Huwag kalimutan mag-subscribe sa Subscribe Sibut channel and namin. comment sa Facebook page namin. YouTube channel. Sibut Huwag Choy. niyong kalimutan. Sibut. Bye-bye.